Usa ka lalaking American national napalgang wa nay kinabuhi sulod sa usa ka inn sa Barangay Pajo Lapu-Lapu City alas 4 kagahapon sa kadlawon. Ang 66 anyos nga langyaw mi-check-in sa naasuyng inn niadtung miaging adlaw Lunes uban sa iyang transgender nga hinigugma. Apan dihang gipukaw ang langyaw sa iyang hinigugma, nabantayan kining wa na magginhawa. Dali kining nagpakitabang sa mga hotel staff nga mo'y nanawag sa mga pulis ug nisusi sa dapit. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga wa sila nakitang foul play sa hitabo. Cardiac arrest ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon sa langyaw. Nakontak na usab sa kapulisan ang mga kabanay sa 66 anyos nga American national kinsa mipadayag nga di na kinahanglan pang ipaubos sa autopsy ang patayng lawas ni ini kay daan na kining may gihambin nga sakit sa kasing-kasing. Natural death gini siya. Actually, nagpa-check up pa sila prior sa pag-ari nila sa Lapu-Lapu. Kaya nagsuri-suri man sila gikag Palawan at sila Bohol. Sa Bohol, nakabatay na sila nga lain ng paminaw sa kaning Foreign National. May pa-check up pa ni siya dito. Diyan mo to nakita na naagi siya enlargement of the heart. At the same time na siya pneumonia. Pero iya ra gyud gidala.